Tayo nyo, kita na dyan tawag kong giraffe nyo. Nara nyo rin. Tayo nyo rin. Giraffe. Okay pa ninyo. Kapuyag tungas din nyo rin. Lakaw-lakaw. Pero okay naman sad, kita mo giraffe. Uberan out nyo. Fire. Awan nyo, doon nyo rin. Giraffe nyo. Apa yung pinakaduol nyo rin. Padulan nyo, padulan. Na, sa una. Duwaan namin sa akong anak. Karon kay kita na dyan tao kung dako kayo na. Lihok-lihok po. Lihok pa. Huyo. Dali nila ko. Giraffe. Nyor, may hapon. Umana taon may Cebu Safari, Nyor. Bayad mi og 1-1, 1-2 regular niya. 1-5 sa katong na mga kuan. Unya, inig-sold yun mo, Nyor. Andam lang kaglitan niya, Nyor. Kaya okay kasakyan, lakaw ka dito sa bukid. Sagka ka dito. Ito man, Nyor. Tanaw ka dito katong kuan. Kanang sigbin. Yan ay os-3, os 4, os 5. Krokodilya. Kung na crocodiles. Na crocodiles kita ko kasalan nyor. Tayo yan nyor. Mura magbasta ko pa na ako nyor. Nya, mo na akong mga koyong nyor eh. Nya, padaw na may uli nyor. Ikapoy na makukuha nyor. So, yan lang. Bye.